Sayod kita nga walay laing pangandoy ang Dios alang kanato, kundili ang ato gayong kaayuhan. Mayong adlaw sa tanan. Welcome sa tong palandong, ang inadlaw nga pamalandong sa pulong. Ako si Reverendo Padre Noel Miñoso, ang parokyal vicar sa Cebu Archdiocesan Shrine of San Roque, dire sa Mambaling. Ang pagtaktak sa pukot sa tuong dapit sa sakayan, mao ang pagpadayag na kinahanglan magtuman kita sa kabubuton sa Dios alang sa atong kaayuhan. Sayod kita nga walay laing pangandoy ang Dios alang kanato, kundili ang ato gayong kaayuhan. Busa, ang iyang mga pulong ug ang iyang mga mando maghatag ug maggiya kanato sa padulong sa dalan nga angay. Sa kanunay unta, sama sa pinalanggang tinun-an, mailhan ta ang Ginoo o mabati ta ang iyang presensya, o kundi man gani, kanunay ra gihapon kitang magsunod sa iyang mga sugo. Nasayod ta, pinaagi ni ining ebanghelyo, nga bisan paman og aduna kitay kalibog sa pagsunod nato sa iyang kabubuton, ang pagtuman niini sa way kusmod, maugayod ang makapabulahan kanato.